Mayong adlaw, mga higala, niami karon diri sa Lasang kay nag tan-aw mi og tukas, naay tukas diri nga daghan kayo. Yan ay mga dagko, naay mga gagmay na pa yung mga dagko. Namo ni tukas kini. Siya. Siya dahil. Mao ni tukas, mga higala, oh. Kani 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 mo ni bagon sa tukas kini. Kani. Ah. Na. Bago. Namo ni mo ni kuan pabugat sa timbang, pasulit sa Pabugat bata. Sa timbang. Paganas kaon. Naputlo na to. Dako man kayo. Naputlo na to. Apil pa to kana? Oh, kani mga bagon mo ni. Apil pa to tato. Oh, kato. Kani mga bagon. Daghan man kayo, mga higala, oh. Oh, kini abil ba ni kini mga tukas ni. Ah, kini. Papa. Wala ni labot niya kini. Papa. Kani Okay, ra lahi kini. na. Kani oh, kani nagkikapot kani oh. Nakakuha Nga pa na dako kayo. Na dako kayo. Uy, napakidako kayo. Na kani dako kayo na dako kayo kini. O kamo, mo inom og kuan, tukas. Oo. Ako din pa pro. Mag-inom ko sa balay. Pa magdala daw si Mo inom mo? pa. Inom mo. O sige, inom. Ah. Kusog kayong agas, mga higala, oh. Tara. O Jeril. Pabugat ni sa timbang. Hindi pa dayon. Pasulit paganas kaon ni. Pwede nila gaon kapihan. Ikaw day. Ako pa. Okay, inday. Nila gaon ni kapihan siya pwede ni. Ay ne. Ano tulo na ako? Ano ka na? Kusuga kayo. Kusog kayong agas, oh. Murag tubig mga higala. Higala din. Dami Dili kayo. gud ikakuan murag tubig pero kini nga bagon mo ni pwede lagaon kapihan. Unsaon man ayo kadang ibuwad pa o dili na? Putol-putolo ni siya niya isud sa takore. Oh. Pwede mo mo sukaran. Ano na lang magdato tayo? So, sa ato pa kini atong giputol karon, pwede na na karon. Pwede ni Pwede kagiso na. lang ni niyang murag panit niya nga murag gilumutan. Ningabot ta sa balay karon, pwede na nato na. Pwede Kuanon. na. Kagiso na ni siya niya. Ay Putol-putolon. Pwede timplahan og kape. Ah, okay kayo. Mo ni mo ni gigamit ako sa mga bata. Ano lang Nga na? bugat og timbang. Oh, ikaw sige. Oh. Oy, saliplas kamot. Ana oh. Oh. Magtubod na tayo. Oh na. Oh, sige. Oh, unsay lasa? Oh. Tubig ra. Na, mo ni may gala oh. Kuan ra man. Bagon. Mura ra magtubig. Oh, mura ra Mura ra tubig. tubig, mga higala. Otro. Oh. Oh. Rut na. Napa na, napa na. Pagaik. Oh, oh, kusog kayo, oh, oh. Pinasiril ba? Nagtubig oh. Ah. Ah. Dami kayo. Ang ngalan na ni Tulo-tulo pa dahil. tukas. Mo siya tukas. Oh, mo siya tukas. Natot. Ya, yang dahon, mga higala, na na dahon niya. Natot. Apay, oh, oh, imna niya guro pag tubig oh. Di na ko. Oh, kuha na, ana, kay kuhaon na tong dahon nga bag, bag, bago gyud nga dahon. Tututuguan kay. Yang dahon, no. Oh, day bago nga dahon gyud kanang kuan gyud na. Ako pa man. Ah, nag-inom mga batag inom giganahan. Lami kayo, mga higala, ang iyang lasa mura rag tubig. Kini may dahon nga isakto. Mo na gini tukas gid siya na. Amo ni dahon. Medyo pula-pula. Ah, ang likod. Tulo-tulo na. Lublot Kini po do. dadanin ninyo kay lagaon ni didto. O katong isa katong. Ako dala. Oh, oh, kana dada po na. Ay dako kayo, mga higala, oh. Kini na. Daghan man di ay na. Kini po do, kini. Naniya pa oh. Daghan kay na kani mga baguna mao na niyo. Kini. Oh, kana. Kini mga baguna kini. Kini mo na ni. Inom Tukas. na ko, bug na ko. Wala di sa mga. Eh, pag nasangin yung Bagod. Taas pa kay kayo. tubig. Hindi ko Ya, tag-as kayo. Ipapagdala kong tubig pa. Ayaw na. Magdala tama ko pa. Okay kayo. Ilhan na nato ang tukas, mga higala. Tukas. Mo ni dito may lasang nga ingon ani manguha magkuha ko ani uhawon ko ay ni ab. Inom diretso wa mawa ka wa bugnaw pag kayo murag fresh. Pwede mo pwede na siya pang kuan da kanang pang survival ba? Kung may Oo. tubig. Oh, buni. Makakita ka ni makaila ka ini aran man dai ni tubig. Wa wa pay hugaw. Oh, Di ka makain ng malaria. Na daghan kayo. ah, daghan kayo.